everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Og karon mga kasama, niya ang katapusang sumpay ning atong sugilanon X Kingdom. Dili ko angay mamatay. Ritom, hantom, Why mahimo ang imong ritual, Bertagos? Anam-anam na nagkahilis ang imong kaunuran. Nanggawas ng imong enerhiya. Ang imong espiritong kidapit na sa bilangguan sa kamatayon. kun mamatay, mangko, makikunong kunimo. Giibot mo ang espadang itong gikan sa imong lawas. Mamatay ka, Estia! Alayo, Prinsesa Estia! Balik din, Estia! Iunong ko ikaw sa akong kamatayon! Ikaw lang ang mamatay, Bertagos. Tungod kay dautan ka. Dautan ka! Luminos, tanawa ang langit. Mga email ka lang. Kanang anak sa tuming bahin. Si Sus! Kayag. Uy, sama ang kayag. Si Bertagos! Si Bertagos. Nahilis si Bertagos. Kahayag. Hala! Nihayag ang palibot. Hala! Kahayag! Kinsa na sila? Aw! Hala! Si Noel Rabi na! Oy! Babae na Noel Rabi! Mga anghel gingis langit! Ikaw na Noel Rabi! Si Jesus ug ang mga anghel. Hala! O, sawan to! Hala! Mga anghel sa langit! Hala! Nakakita na yung kong tinood ng mga anghel ang patilan! Noon sa man ni aksyon man o gilaw ang banga! Uy! Ingon sa dunay musuad! Be, akong ablihan! Nairang! Dakpa! Dakpa! Unsa may akong dakpan! Ang utot ni Bertagos! Dakpa na! Mabaday, kabaho kag utot atong Bertagos! Ay, Hala! anong dakpon pa man ng espiritu ni Bertagos nga musod naman na sa bangang tadyaw. Akong nasabtan, no? Nga ang masamdan gani sa itong nga espada. Ano yun na musod din ang ilang espiritu? Utot ni Bertagos may siguro. Utot ka karon kabaho kag utot. Di na bahoy. Mas baho pa niya akong girdol. Nagdadaan ni mong gindol. Sige na ba ni mong warawara? Bida ni mo Pagaksa ko gugot na irang. Kay mo tapos na ni. Kinilang ko to bang atong pagtingog. Ogma, mamahuay na taday. Mababay na ta. Rabi. Unsa? Na do. Ngano mo pahuway naman ta? Kung gusto kang mapahuway, uy, ikaw lang uriwasay pahuway nag-ima. Ay sa ha? Unsa man? Pinakalit ni ha? Unsa? Ay sa nakulan! Tilay! Makuyawan ko. Eric Abilia! Jean Milmao! Ay! Boboy Di Mata! Lansky Apat! Kili Jean Ompo! Jimalin Dato! Marlene Espina! Ladik-hana oh. Paniwaso ko niya. Maniwason and San Family! Tapusan na. Carmel Glariana! Lorita Pundok! Yoli Ognoijo! De Vera! Lourdes Beltran! Manihapon ta ninyong tanan! Amahan ko salamis. Nagpakabuhi ko sa laing nga lawas. Tungod kay ana sa akong misyon nga balikon ko ang nagunob tangging harian. Apan si Alastor ang nakapabalik nako dinhi sa atong kalibutan. Tungod sa tinguha nilang tautan. Masulob-on ang akong kasing-kasing ni Prinsesa Hestia. Tungod kay na ang pinangga kong asawa. Nga maoy imong inahan, si Reyna Ostara. Ana ang iyang pukok. Naipos ko ang iyang pateng lawas sa sud sa atong palasyo. Bukog na lang hinuon kini apan. Amahan kong hari.
Gusto ko untang ibalik ang tanang kamalipayon din sa atong palasyo. Apan dili na tingali may tabo. Tungod kay patay na ang naghatag sa atong kalipay. Ang akong mga igsonog ang akong inahiray na. May balik pa ang gihando mong kahayag, Prinsesa Hestia. Luminous, Kuritugot mo haring salamis. Ang among gugma ni Prinsesa Hestia. Nga kahatagan og kagawasan. Lunsay og tiunay ang akong pagbating gugma ni Prinsesa Hestia. Ang prinsesa sa Lemuria. Nganong dili, ihatag ko ang pagtugot nga mahimo na ang akong pinanggang anak nga si Prinsesa Hestia. amahan kong salamis. Luminous! Prinsesa Hestia. Nakita ko ang imong kamatinud-anon sa akong anak. Nganong pugnan ko man ang inyong gugma. Wa ko'y katarungan. Ampingi ang akong anak, Luminous. Salamat. Salamat, Haring Salamis. Pangandam kamong tanan. Pabarugon ta pagbalik ang nagunob tang palasyo. Ang gingharian sa Lemuria. Prinsesa Hestia. Luminous. Way supak ang imong amahan sa atong gugma. Pagkamalipayon ko, nyakatagin nagkalampusan ang atong gugma. Malipayan usab ako, Luminous. Malipayan usab ko. Prinsesa Hestia. Pununta sa gugma ang atong kinabuhi. Pagkabulahan ko, Luminous. Pagkabulahan ko nga dunay sama kanimo nga ni unong kanako sa akong mga kasakit. Ikaw ug ako ang gilati ni Jesus. Ikaw ang babaeng nga kanunay sa akong mga damgo. Ug karon nga may katumanan na ang atong gugma. Ampingan ko kini. Salamat, Luminous. Salamat. Hestia. Luminous. Hestia. Luminous. Prinsesa Hestia. Tay pa Ginoo ha, tay pa. Tay pa. Naa ka day diha, taywasay. Naamo lang. Ay, Ginoo. Ako sa daw ni Asagoy. Larohon ta ni. Ginoo. Wasay ni oh. Awa, wasay. Da. Ay kalimutan ko Ginoo ha. Asa wasay ko. Awa. Dong. Samay larohon ta ni. Magkapauli pa mi dito sa among kalibutan, dong. Bitaw dong ay murag dili man may mabuhi gani dong ay kay dili may makakaon sa tanan. Wa may maanan og puyo og palasyo ay. Makahimo pa mo sa pagbalik sa kalibutan sa mga mortal. Kung gusto gid mo. Mabalik na mi, day, oy. Mabalik na mi. Kabis day irang, mabalik mi adto mi sa mong kalibutan. Liso din hiya, ay. Wamawa ako kakitag bretin ni. Kining girdol. Amot ka, ginsa ka ng girdol. Ay, nalan kay baho. Awa, latan ko ni ron. Magdadap mo ni. Amara ginamos. Why, bripay din eh. Sige naglabyog ni akong apali. Di ko mabuhay din eh. Ay yung mga pagkaon. Awa, mi maanan. Nya, ngita ko kong apali din eh. Wagi apali. Ang akong apali, kuyo sa mi akong nakit-andong. Ada. Aray! Layo agap. Agay. Namalay! Apali lang gyapon na nasi mong unahon na da. Oh. Duma ning apali na ko na. Hilaway! Duma. Kinsa may ganahan mo doon man ng hanggawa kang wasaya ka. Ala. Nanimaho pa na kuyos. Ala. Ipadaplin. Ipalayo na ko na say kay natingalig na unsaon ko na ron. Awa. Ay, akin ng dong. Sabasay, padaplin lagi. Asa man? Akin ng dong Luminous. Baka nang nahimo naman jud ka namong anak-anak dito sa Ira. kalibutan na mo dong no. Kung adto na mo dito dong halami nga jud minimo dong. Ay. Pwede bag ka nang muduaw-duaw lang sa mo dito. Ay. Namon Ira. kamus in dekorasyon ba? In dekorasyon. Prinsesa Hestia di ay. Oy, irang. Duaw-duaw mo Dili, na ba? dali, iligit-ligit ni ako apali na ko. Ala, lain kay gnawang akong apali, oh. Ni Kyokot, ba yung mga, yung miyad, ola, oy, tanaw, oh. Pagkan si mong lubot, day. Ngangalang, pag ngangalang, ano ka ginawa ka? Wala good. Ang among gusto, di Nagginawa ka na pagkata. di pagmayo say nga katapos
Usan na ni. Ipagkatawa mi mortal. Pagkamatay sa mi mortal, oh, ipaslak na. Way problema. Pagkaon man eh! Way problema kung mubalikin mo tayo wasay. Lang. Nalangirang. Sige. Lah. Ipahatod ko kamo sa portal. Ipaslak na. Pagkaon man Sige, ni binuang God. da sa'yo. Oy, Di namin ato magka- nang papasensya na ito kayo mo ha. Nga naputol na ba itong inyong labing-labing ganina? Oh, inang oh, ipaslak niyo. Sama Di ka namin na. magkaon kay na kuan baho naman yung paliha. Okay, di ko anak. Oh, nadunot Gasi naman ni. Ipaslak niyo. Nya pagnganga lang para ginawa. Ay! Ay, may Da. Ay! Dong, padayon yung labing, dong. Bita. Maglabing-labing, bis dairang. Ha? Dairang. Labing-labing. Di lagi kumot anak. Kumot diri, dali. At tas dapit na ilang, magkaliling ka, day. Dali. Naman sa man sila, oy. Hestia, Laminos. mahal ko. Mahal ko sa ikaw, Laminos. Mahal ko sa ikaw. Hestia. Laminos. A storm is through. Og dinhi mga kasama, natapos kining atong sugilanon X Kingdom. Kining maong sugilanon giswat ni Jocelyn Pundok Alguno sa direksyon ni Shark Rider. Music and Special Effects Randy Padayaw Suson. Recording Editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Ubos sa supervision ni kasamang Buen Alguno. Sa dili pa kami hingpit nga manamilit niya ang mga artista nga may naghatag og kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Prinsesa Hestia ug sa papel ni Corazon Jocelyn Pundok Alguno. Luminos, Salamis ug sa papel ni Remy John Caraca Puhanis. Sa papel ni Wasay ug sa papel ni Alastor Ray Bures. Bertagos ug sa papel ni Elsa Teresa Soria. Rako Salim Christian Jano. Sa papel sa Dewindi nga si Amon, Inday Andat. Sa papel sa Bakunawa, Ricky Garing. Sa papel ni Armando, Clint Garing. Sa papel sa Rayna nga si Rayna Ustara, Miss I, Ingrid Vertodaso. Inabagan ning musunod, Ariel Mancao, Rantrax, Shark Rider, o sa tanan nga mga artista sa RMN Drama. Kini si kasamang Randy Padayaw Suson. Magpasalamat kaninyong tanan. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tatak RMN, radyo mo nationwide. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.